Sing to the mountains, sing to the sea, raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Nanata sa Biyernes, sa Oktaba, sa Paskos Pagkabanhaw, ikaduha sa rong adlaw sa atong nobinaryo para sa kapistahan sa atong patron, San Vicente Ferrer. Atong padayon nga iampo nga unta mataga nagkasulbaran kining pandemic nga mihasi sa tibuok kalibutan, COVID-19. Labaw sa tanan iampo sad nato ang mga nabiktima niini nga unta makalingkawas na sila sa maong sakit ug ang mga nakalas, mga nangamatay sa COVID-19 hataga na unta og kalipay didto sa kinabuhing way katapusan. Nya kay pista maron nato mga nobinaryo ato sang i-offer dinhi matag nobina nato ang tanan nato mga benefactors, mga nagsuporta sa ato dinhing parokya, mga donors nga hangtod karon bisan panahon sa atong quarantine naagihapon sila sa ilang suporta. Natagaan sila sa Ginoo og daghang mga grasya sa ilang kinabuhi. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, naghatag ka sa sakramento sa Pasko, diha sa bag-ong panagsabot sa kaluwasan sa tao, ihatag kanamo aron ang gisaulog namo diha sa pagtuo, sundon unta namo diha sa pagbuhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa buhat sa mga apostoles. Si Pedro ug si Juan nagsultipak sa katawhan sa diang giduol sila sa mga pari o sa mga pangulo sa mga gwardya sa templo o sa Saduceo. Naglabot sila kay sa duha ka apostoles na nudlo man sa mga tao nga nabanhaw si Jesus ug magmatuod kini nga ang mga patay pagabanhawon. Busa ilang gidakop sila o gibilanggo hangtod pagkasunod adlaw, sanglit gabi naman kadto. Apan daghan ni adtong nakabati sa mensahe na noo, ug ang gidaghanon sa mga tao niabot og mga 5,000.
Sa pagkasunod adlaw, ang mga pangulo o ang mga kadagkuan sa mga Hudeo o ang mga magtutudlo sa balaod nagtigom sa Jerusalem. Nakikita sila sa Pangulong Pari nga si Anas, ingon man kang Caiphas ug kang Juan ug kang Alejandro ug sa uban nga mga sakop sa banay sa Pangulo sa Pari. Ilang ipatubang kanila ang mga apostoles o gipangutana, "Iunsa man ninyo kini pagbuhat? Unsa bang gahuma ang anaa kaninyo ug kinsa mga ngalan ang gigamit ninyo?" Si Pedro nga napuno sa Espiritu Santo nitubang kanila, "Mga pangulo sa katawhan ug mga kadagpuan sa templo, kung kami gisukit-sukit karon may tungod sa maayong buhat nga nahimo alang sa bakol o sa unsang pag-agiha nga siya naayo, nan angay masayod kamo tanan ug ang tanang katawhan sa Israel nga kining tawhana nga nagtindog dinhi sa inyong atubangan naayo sa hingpit pinaagi sa gahom sa ngalan ni Hesukristo nga Nazaretnon. Kadtong inyong gilansang sa krus ug unya gibanhaw sa Dios. Si Jesus mao ang gisgutan sa kasulatan nga nag-ingon, "Ang bato magsalikway ninyo mga magtutukod o balay na hinuon nga labing importanteng bato." Ang kaluwasan nagkaplagan lamang diha kaniya kay wala nailaing ngalan sa tibuok kalibutan nga gihatag sa Dios ngadto sa katawhan nga makaluwas kanato. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy magalungtad hangtod sa kahangturan. Paina ang balay sa Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Paina sila nga mahadlokon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini katingalahan, kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo, maglipay kita ug magsadya niini. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. O Ginoo, itugot kanamo ang kaluwasan. O Ginoo, itugot kanamo ang kauswagan. Daygon siya nga nagaani sa ngalan sa Ginoo. Daygon ikaw namo gikan sa balay sa Ginoo. Ang Ginoong Dios o gihatagan kita niya sa kahayag. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong uluhang bato sa kanto. Of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaang sa kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himaya ikaw o
Human ini nagpakita na usab si Jesus sa iyang mga tinun-an didto sa lanaw sa Tiberias. Ang iyang pagpakita ingon niini. Nagkatigom sila si Simon Pedro, si Tomas, nga ginganlag kaluha, si Nathaniel na taga Cana sa Galilea, nga mga anak ni Zebedeo, o ang duha kalaing tinun-an. Miingon kanila si Simon Pedro, managat ako. Sila miingon, muuban kami. Busa ng lakaw sila, ug nanakay sa sakayan. Apan wala gayud sila'y nakuha, tibuok gabi. Sa pagsubang na sa adlaw, nagbarog si Jesus dito sa lapyahan. Apan wala makaila ang mga tinun-an nga si Jesus di ay kadto. Unya, miingon siya kanila, mga higala, nakakuha ba kamo? Sila mitubag, wala gayod. Siya miingon kanila, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa sakayan o makakuha kamo. Busa gitaktak nila ang ilang pukot ug wala na sila makadaog. Pagbira niini kay daghan man kaayo ang ilang nakuha. Ang tinun-an nga gimahal ni Jesus miingon kang Pedro, ang Ginoo kana. Sa pagkadungog ni Simon Pedro nga ang Ginoo di ay kadto, gitapis niya ang iyang sapaw kay naghubo man siya ug miambak sa tubig. Ang uban mga tinun-an nangadto sa lapyahan sakay sa sakayan, nagbira sa pukot nga puno sa isda. Dili sila layo kaayo sa lapyahan, mga kasiyaman kametros lamang. Sa pagkawas na nila, nakita nila dito ang usa ka tapok sa binagang uling nga may isda nga gisugba ug may paan usab. Unya miingon si Jesus kanila, pagdala kamo diri og pipila ka buok sa isda nga inyong nakuha. Busa misakay si Simon Pedro ug gibira niya sa lapyahan ang pukot nga napuno sa mga dagkong isda. Usa ka gatos og kalimag tulo ka buok ang tanan. Apan bisan pa sa kadaghan sa ilang nakuha, wala gayod magisi ang pukot. Unya miingon si Jesus kanila, dali nga rin o pangaon kamo. Walay usa sa mga tinun-an nga nangahas pagpangutana kaniya kung kinsa siya, kay nakailaman sila nga siya mao ang Ginoo. Busa miduol si Jesus o gikuha niya ang paan o gihatag kanila. Gihatag usab niya ang isda. Ikatulo kining pagpakita ni Jesus ngadto sa mga tinun-an human siya mabanhaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa Jesus wa magpaila sa iyang mga tinun-an nga siya di ay kadto. Nagtan-aw siya nila mga 100 meters ang gilayon, di pa nila maklaro kayo, wasan ingon si Jesus, may gala ako ni si Jesus. Pero midiretso siya sugo, ningon siya, anamutana pa to siya, nakakuha ba mo? Ingon sila, wa gid mi kuha, tibok gabi itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo sa inyong sakayan. Kita kamo mao yung kuan, eksperto ni anang maong buhat. Nya naay istranyo nga wa gani ka kaila, nya musugo nimo nga munay buhaton saman mutuman dili. No, sagaran ginato di tamtuman. Wa ko ka kaila. Nya wa ka kasiguro mananagat ba na siya. Nya ikaw nga mananagat, sila San Pedro, mga sila San Juan, pulos guto mga mananagat, nagtubo guto dias dagat, nya wa sila kakuha. Nya karon hinuon nga mukalit lang ingon itaktak inyong pukot dapit sa tuo. Pero tungod tingali sa discouragement nga wa na gid sila paglaom, kalingaw lang po sila og taktak sa pukot dito sa tuo. Ana ba murag suway-suway lang kay awa man sa gitay kuha. Na unsam siya tong buhaton di taktak tanalan ana. Pagtaktak nila sus dili na sila kabira sa kadaghan sa pukot. Sa kadaghan isda nga nakuha. Kining maong kamatuoran mao ni ang kamatuoran nga kasagaran malimta nato.
nga kini di ay mga pulong sa Ginoo nga usahay murag istranyo kayo sa atong kinabuhi. Kaya ngayang isulti murag bitag dili mo haom ba sa atong kinabuhi. Sa atong standard dili mo haom. Sama panalitan karon unsa may haom sa atong ganing paras virus, kaning COVID-19. Unsa may haom kayo? Ang sa atong yung standard kana gyud gitawag og stay at home, nya social distancing, nya i-disinfect, nya bangita tag vaccine aron muatake. Mao gina siya haom kayo. Ana. Nakaron mamalandong ta mao basag ka na gustos Ginoo. Unsa kag ang Ginoo mo ingon no? Pag misa mo kamong tanang simbahan sa tibuok kalibutan. Pag misa mong tanan, dili ka ta mo ingon, uy, ay binuang diha. Pero kung naagi mo ingon ba, pag misa mo, kanang tanang Katoliko, panggawas mo sa iyong balay, pag misa mo, unsay bation sa authority. Authority simbahan, authority sa gobyerno. Hasta sa dako, kulba, no? Kulba ba? Yay, usa ka di may tabuan eh. Wasan maingon nga maayo mo. Si Jesus masan maingon pa yun. Taktak inyong pokot. Masan maingon si Jesus nga makuha mong isda. Sa ito pa way siguro. Igo ra maingon. La, pag misa mong tanan. Way mahibilin sa balay. Misa yun. Resimbahan. Oy, amot pila ka kabog mutambong. Hasta pila sa kakabog pari magmisa. Ako, pakoy siguro. Labi na karon ni-increase na ang gidaghanon din na positive sa ato sa Visayas. Oh, makaingon ta. Ayaw ka oy. Ya kinsa tong estranyo nga ningon pag misa mong tanan buang tingali ni siya. Og mao nay hinungdan nga tungod kay kuwang man ta sa pag-open up sa atong kasing-kasing o hunahuna ngadto sa mga sugo sa Ginoo, mo na hinungdan kasagaran nato. Kasagaran ba? Pakyas ang atong mga standards. Pakyas. Dili siya makahatag sa atong gihandom na kanaganing kalipay, kalinaw o katagbawan sa kinabuhi. Og labaw sa tanan, kaluwasan sa lawas o kalag. Pakyas. Kasagaran yun, pakyas. Kay kasagaran sa dato karon minus na kay ta pagpaminaw sa Ginoo. Wa ko moingon nga kining atong stay at home o kaning distancing nga dili ni pulong sa Ginoo. Posible sa din nga pulong sa Ginoo. Sige, ato sang baliyon ng istorya. Daghan na rong gayaw-yaw nganong naa pa sila sa balay. Daghan na rong di naka-sustenir aning social distancing. Mo nang manuol yun, mag-video okay yun, mag-computer, magsigi o kaning pangaon, magparty-party, hangtod na lang Ginoo ni daghan na Ginoo maayo. Kaya nga naman, wa kasustina, puol, manang boring na kayong kinabuhi, nga nas balay, muratag piniriso. Mao na. Nakaroon, unsaon man nato pag-ila, nga pulong nas Ginoo. Unsaon man nato pagkahibaw, nga mao ni siya ang pulong sa Ginoo nagsugo nato. Ibaw mo. Matod pa sa atong salmo, responsorio, nga mo say gi-repeat sa pulong ni San Pedro sa dihang gipaatubang sila sa mga pangulo diri sa unang pagbasa, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod nahimong uluhang bato sa kanto. Kana bitang di nato ganahan nga sitwasyon, pero ang iyang gisulti makaayo, pero di ta ganahan. Kana mauna siya tinuod nga pulong sa Ginoo. Basta di na gani kaganahan, unya makaayo ang iyang tumong, doon na may duha ka panalitan, duha ka makaayo ba? Hain gani atong dili nimo ganahan nga makaayo, kana mo'y pulong sa Ginoo. Nanglitan, asawa ka, imong bana nangabit. Unsa may duha nga makaayo diha? Ang unang makaayo moingon gyud nga higugmaa imong bana. Iapil o higugma ang kabit. Nga ang lain sa makayo, buwagi ang imong bana, balik nga tos inyo, niya move on. Kana, duham na kabo. Hay may imong ganahan na ron. Biyai imong bana, balik sa inyo, niya move on.
or higugmaay mong bana apil ang iyang kabit. O pananglitan gani ang hindi mo ganahan katong higugmaay mong bana, mao mo hindi mo ganahan kaysa pagutay ganahan. Higugmaay mong bana apil ang iyang kabit. Mo ganito hindi mo ganahan kana maunay buhatan. Muna si Jesus niingon siya, amahan ko, kuhaa kining kupa diri kanako. Kana mo na iyang ganahan. Ayaw idayon kining kasakit. Nya niingon dahil siya, apan ang imong pagbuot mo'y matuman. Mo sa hindi niya ganahan. Karon nahitabo man gyud ang pagdakop niya. Awa na reklamo si Jesus. Sunod siya dito. So ang resulta nakaselebrate kita og Easter Sunday kay niagi man ta og Passion Day ang Biyernes Santo. So nidawat man siya. Og di ka ganahan karon sa stay at home o sa social distancing, nya ganahan jud ka anang grupo-grupo, gawas ngadto. Hala, ayaw na kanang imong ganahan diri ka sa pag stay at home. Para sa gunaan ng mga bisyoso kanang kusog kay musugal. Ingnon ka ayaw na mo madyong, ayaw na mo tungit, ayaw na mo tari. O ina. Kana maayo man sana siya. Nya ang usa maingon nga, ay panagsaing lang gud, tambal bas kalaay ba? Madyong lang gud, tungit lang, tari lang. Ana, pulos mo na siya maayo. Hay may mas maayo para nimo, isip sugarol, isip bisyoso. Kato yung maingon, ay panagsaing lang gud. May lang ba? Lingaw-lingaw. Or kato yung maingon, biyae gina. Di makaganahan nato. Akad to may sunda, katong di yun kaganahan kay kana laging atong isalikway nga mga pulong or mga butang nga makaayo, mauna siya ang tinuod nga makaayo nato. Sama anang bana, wa na kaganahis naong sa imong asawa, nya lami kayong silingan. Ay maron imo anang gakson, ang katong lami o karing way lami nga asawa. Kung gusto jud ka nga makasunod sa pulong sa Ginoo, kari mo igaksa rin di ang way lami nga asawa. Katong lami nga silingan, og mo to imong tumanon, patay ka dito. Parehasan na sa mga managuyab. Bihay may lami sa managuyab, magtinanaway o maghinikapay. Kung ang managuyab mo ipahukmon, kaagim sa kuwan na suna, lami yung kaayo ang hikap. Way lami ang tinanaway lang mo, istoryahanay. Ana, karon kung gusto kang makasunod gyud kas Ginoo, between the two, buhata to katong lami kayong dili buhaton, katong magtinan-away ra mo, di mo maghinikapay. Tanawa unsay resulta ning tanan? Unsay may resulta? Nindot ang resulta. Mao bitaw na kana mga nasod karon nga istrikto kayo sa ilang stay at home o social distancing o kana mga disiplina nga grabe gyud kay silang mosunod. Tanawa, di ba, na zero dayon sila sa rate sa patay sa COVID-19. Tanawa ni mga nasod nga dili gyud kaayo mutuman kay wala gilami nang naang magsigilan ka nitong kuan nuktok sa imong palayo kas imong silingan. Unsa may resulta? Daghan kay nangamatay. Muna atong pilion ang way lami nga makaayo, isalikway nato ang lami nga murag makaayo. Parihara ko na sa tubig, makaayo inom nimo, makatambal sa imong uhaw. Ang soft drinks, makatambal sa uhaw. Bihaman ron ani imong pilion. Hay may mas lami para nimo, ang tubig o ang soft drinks? Ang mas lami gitong soft drinks. Lami ang soft drinks ay, ang muli, mo lami ang tubig. Ayun lang ko ana. Pero tanawa, kung sa'yo resulta, ang tubig makalimpyo sa imong lawas. Ang soft drinks makahatag nimo og increase sa diabetes sa imong sugar. So doon na siya posibleng bati nga epekto. Pero mas lami ito siya. Mao na importante kay karon ang pagsakripisyo, ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Nya bisag way lami ang gisugo sa Ginoo atong sundon, maunay makaayo nato. Og pangitaon nato kanunay ang way lami nga makahatag og kaayuhan kaysa lami nga punuhay makahatag sad og kaayuhan. Kadtog yung way lami mao gyud toy makaayo. Sa akong pagkapari, wa gyud lami ning magsigig sulob og ingon ani. Lami kayo ikatog. Wa say lami ang kanang ingon mi nga ayaw mo pagminyo. Lami gyud kaayong itukhang.
Pero kung pilion gid namo ang pagsigig misa o pilion sa namo nako isipare ang paglikay anang pagpakigrelasyon anang sexual nga relationships, dako kay kaayuhan ay kahatag sa akong kinabuhi o sa simbahan ang maong batasan. Kung akong patuyangan ang akong gusto nga mura kuno ay makaayo nako, malusno sad ang atong katilingban nga Kristohanon, mawagtang sad ang baha sa grasya sa Ginoo padong sa atong para sa atong kaluwasan. Muna si San Vicente Ferrer, grabe kayo ang iyang mga pag-antos. Sobra kayo iyang mga pag-antos nga mura na lang siya magpakamatay para sa iyang isig katao. Pero tanawa ang sa resulta, grabe kayo ron ang bulog sa grasya, mga milagroso kayo nga grasya na miagi pinaagi kaniya. Muna musangpita ni San Vicente Ferrer, gawas nga musangpita, musunod pagitas iyang panigingnan o sa ubang mga santos. Manindog, mangluhod ta para sa atong nobina ni San Vicente. Nobena ni San Vicente Ferrer, ikaduhang adlaw, ngay kapanguyo sa paghigugma sa Dios ni Novena. Ginoo nga makagawom sa tanan, Dios nga walay sinugdan o katapusan, kinsa mao hinungdan nga si San Vicente Ferrer nga manalaban kanako. Nahigugma sa iyang mga kisikataw sa matuod gayud nga gugma. Matungod sa ug-alang sa kayuhan sa ilang mga kalag. Gigamit niya ang iyang lawas ug kinabuhi bisan sa mga piligrong kadautan. Nangamuyo ako kanimo Ginoo tungod sa mga panungdan niini kinumanon o yamot na ulipon mo. Nga mahigugma unta ako sa akong isikataw sa dakong paghigugma nga tungod kanila o sa kaayuhan sa ilang mga kalag. Magaantos ako uban sa maayong kabubuton sa tanang kasakitan diya sa mga mapaubsanong paghihugma sa tanan nilang mga binuhatan tungod ug alang lamang sa Dios aron makadangat ako sa tuyo ug tumo sa pagbuhat sa Ginoo kanako nga mao ang pagdangat sa gingharian sa langit. Sa hilo mga moyo ang tagsa-tagsa kang San Vicente Ferrer sa kaluoy nga gitinguha niya niining nobina. Mga milagros. Sa syudad sa Banias napuyo ang usa ka tawo nga bungol kayo kay giagian ang mga dalunggan niya sa mabaho uyamot nga dugo. Wala magsilbi ang daghan o mahal nga mga tambal nga gigamit niya. Apan sa usa ka adlaw miadto siya sa gilugnan ni San Vicente ug takulahaw na ayo siya. Sa syudad sa Valencia ang usa ka surugoon sa kundi sa para kinsa na tawo mabungol ng daan ug walay dila. Sa usa ka adlaw niya na nilukod ug nagpakiluoy siya sa tubangan sa usa ka relikyas ni San Vicente ug diha-diha nawala ang iyang pagkabungol ug gitugan siya ug dila ug nakasulti na siya sukad ni adto ug hangtod sa iyang kamatayon. Pag-ampo sa adlaw tanan may gugmaon gayamong nga maan San Vicente Ferrer manalaban ug maglipay sa mga tao nga may debosyon kanimo nga tungod sa kaayuhan sa katawan nagbuaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa ipangayo ko kanimo niining nobena. Nagaampo ako kanimo santos ko alang sa paguswag sa santos namo nga pagtuo. Alang sa panagdait sa mga haring Kristiyanos. Alang sa mga pagkalagas sa mga bisyo o pagtubo sa mga virtudes. Alang sa mga kinahanglan ni mong lungsod ug alang sa mga kalag na makaluluoy sa purgatorio ug alang kanako santos ko mauray pangayoon ko kanimo ang amay unta kanako alang sa labing dakong dumog ug himaya sa Dios ug kanimo hinaot paunta. Ng Lincoln. Sa
igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Sakripisyo gikan sa iyong mga kamatayan para sa paghinala sa ilang kanya. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang mahigugmaong panagbayluay sa mga gasa sa Pasko sa pagkabanhaw. Luwasa kami sa pagpangita sa mga butang nga lumalabay sa kinabuhi o tabangi kami sa paghigugma sa mga butang sa gingharian sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nalibayaw ako sa sabi mo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo, gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini, uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo, malawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mawalan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang gihandom namo ining misa karon ug kadtong nangamatay tungod sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan,
Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dumog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagsangpit sa ato langitnong amahan, gamito nato ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdayego ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Now sa kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sa unay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo nila ko amay, palawat kanimo, panipamulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
O Ginoo, bantay sa imong makanunayong gugma, kami nga imong giluwas, aron kami nga imong gitubos pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, mga lipay sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mangluhod ta para sa orasyo imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang naapektuhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus o sa pagpakgang sa pagpuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga una-una sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo o dinuyugan sa puangod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal o nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita o kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan o sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo o nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iambo mo kami. San Rafael Arcangel, Iambo mo kami. San Roque, Iambo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iambo mo kami. San Pedro Calungsod, Iambo mo kami. San Vicente Ferrer. Iambo mo kami. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Dios nun nga gahom na makahimo pagpatuman sa atong mga tumong sa kinabuhi, pagpalampos niini. Nga to lang buhaton, sundo nato ang dili kayo lami nga mga pulong nga maghatag natong kaayuhan, dili kadtong atong standard lamang sa kinabuhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kami. O manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang Santos nga Misa uban ni San Vicente Ferrer, ato ning padayonon sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.